Atong i-open atong mga Bible diya sa Proverbs 15 verse 31, Panultihon 15 verse 31. Proverbs 15 verse 31. Panultihon 15 verse 31. Ingon ang pulong sa Dios, maalamon ang tao nga mamati kung badlungon. Maalamon ang tao nga mamati kung badlungon. Amen. Ang pulong sa Dios na akong i-share ni kabuntagon is about ang dalunggan nga anda maminaw sa mga pagbadlong. Dalunggan nga anda maminaw sa mga pagbadlong. The ears that heareth the reproof of life abideth among the wise. The ear that heareth the reproof of life abideth among the wise. Kung ato makita ani nga version sa King James, adunay mabasa nato nga reproof of life. Kung atong tanaw ang meaning aning reproof of life, it is correction of life. Correction of life. Adunay mga pagbadlong sa atong mga kinabuhi. Amen. Sama sa ginikanan, napamadlong gyud ang Ginoo sa matag usa kanato. Badlongon sa Ginoo ang iyang gihigugma. Amen. Sama sa ginikanan, badlungon gyud ang mga anak kay yaman gihigugma. Ang gugma bunga gyud sa ang pagbadlong is bunga gyud sa paghigugma. Niningon ang pulong sa Dios, maalamon ang tao nga mamati kon badlungon. Gusto sa Dios nga mamati ta sa mga pagbadlong. Amen. Kitagaan tas Ginoo sa dalunggan aron kini ipamati diha niya. Mao ni ang purpose ni Lord kung anong gitagaan pagdalunggan nga makadungog. Dili lang para makadungog sa mga butang aning kalibutan na paglabaw sa tanan, ang dalunggan gihatag sa Dios aron atong ipamati kaniya nga atong amahan. Sa kalibutan daghan kaayo mga storya nga atong kakadungog, pero pila ra ang kakapamadlong. Sa kalibutan kasagaran ulog-ulogan ta, kasagaran sa kalibutan limbungan ta, kasagaran sa kalibutan paganaganahan ta, bakakan ta. Pero ang Ginoo napamadlong siya, na istorya siya tungod kay nahigugma siya nato. Kung ang Ginoo mo istorya, tinuod na dili bakak, dili manimbong, dili siya mo mislead, dili siya magulog-ulog, ug dili pud siya mamakak sa matag usa kanato igsuon. Amen. Ang pagbadlong dili para madaot ta, kung dili para masakto ta. Once mamadlong ang Ginoo, nagid siya makita nga mali sa ato. Usahay mo gamit ng siya tao, ginikanan, pastor, igsuon, leader, mga tao sa itong palibot para badlungon ta. Hinlahi ang pananaw sa tao sa pananaw sa Dios sa matag-usa kanato. Usahay ang tao mo ingon nga wala may mali nimo. Usahay ang tao mo ingon sakto ra man imong gibuhat. Pero ang Ginoo, pag once makita niya nga mali ta, mali gyud ta. Dili gyud niya imong sakto ang mali sa atong kinabuhi. Amen. Dili gyud ta niya i-mislead mga igsoon. Sa English nga version nga siya, the ears that listen to correction will dwell among the wise. Kini siya nga verse igsoon reminds us that ang kaalam is dili lang day taman sa pagstorya lang. Nanatay ka istorya. But gusto sa Dios nga mamati pud ta. Amen. Especially sa mga panahon nga koreksyonan ta. Kung koreksyonan ganita bud pasabot, nagimali sa matag usa kanato. Amen. Again, ang kalibutan kasagaran gid mustorya sa ato. Ulug-ulugan ta,
makakanta na sakto ta. Gamay ra gyud ani nga kalibutan ang mustorya o pagbadlong sa matag usa sa ato. Gamay ra gyud ang maisugon nga magbadlong sa ato kay dili pud gid sayon ang pagpamadlong mga ginikanan. Nay uban nga dili na lang gid magstorya para walay samok kay dili gid sayon ang pagpamadlong. Risgo gid kay ang pagpamadlong igsoon. But we are blessed nga ang atong Ginoo Diyos gid siya nga mamadlong igsuon kay nahigugma siya sa matag usa kanato. Minasahay nga misinterpret nato ang mga koreksyon sa atong pastor, leader, ginikanan, igsuon na usahay makaingunta na gihukman ta. But ang pulong sa Dios nagpa-remind sa atuan na adunay mga pagbadlong aron i-correct ta igsuon. Nanay mga tao nga gamiton ng Ginoo para mabadlungan ta. Kay nay gakakita ang Ginoo nga dili gakakita sa tao. Bisan sa ato mga ginikanan, bana, asawa, mga anak, naging mga butang ng Ginoo ra gyud makakita. Kay wala man gyud matago manilong sa iyaha. Kung sa kanta pa kaganina, we are blessed nga ginasuta sa Dios ang atong kinabuhi. Napuso ko'y iyong sinisiyasat na walay nanilong sa mga natago nato diha sa mata sa Ginoo. Natago man na sa ato pero sa Ginoo wala na natago igsoon. Hindi gid siya Dios nga magpakahilom lang sa mga panahon nga na siya makita nga mali sa matag usa kanato. Amen. But ang gitinguha sa Ginoo na mamati ta sa atong mga pagbadlong. Ang ears that listen correction with fruit of life and so on. Again, ang mga pagbadlong sa Ginoo, dili para patyon ta, dili para pakaulawan ta, but para i-correct ta, but para dadon ta igsuon sa unsay sakto diya sa iyang atubangan. This verse again reminds us that wisdom is not only speaking, but in listening. Ang tinuod na maalamon, dili lang sige istorya, but mamati po dito. Hilabi na gyud sa mga correction. Usahay sakit gyud og lisod koreksyonan. But kung atong hinumduman igsuon, correctionan pa sa Dios kay gihigugma ta niya. Mo ginang kanunay natong hinumduman, lisod gyud kay ta koreksyonan, sakit gyud usahay ang corrections. Mga pagbadlong, makainsulto, makamahay, makapukaw sa tong ego igsoon. But again, remind yourself na sa mata sa Ginoo, sa kasing-kasing sa Ginoo, badlungon ta kay gihigugma ta niya igsoon. Gihigugma ta sa Dios. Unsay mga butang nga naagya sa mga pagbadlong? Diya sa mga corrections, diya sa pagpamati sa mga pagbadlong sa Ginoo. Again, mugamit siya mga tao, pastor, leader, igsuon, mga sitwasyon, experiences sa itong kinabuhi, usahay, mga dili maayong kasinatian, i-allow na niya sa itong kinabuhi, sakit, mga kapakyasan, kalisod, or bisan unsa nga di maayong nga sitwasyon, usahay, i-allow na sa Ginoo para koreksyonan ta igsuon. At gusto sa Dios na mamati ta sa itong mga corrections. Number 1, listening in correction is an act of humility igsuon. Ang pagpaminaw sa pagbadlong is usa siya kabuhat sa pagpaubos. Amen. Ang pagpaminaw sa pagbadlong is usa siya kabuhat sa pagpaubos. Isod gyud kay magpaubos. Labi na kung koreksyonan ta igsuon. Many people resist correction because of pride. Mugining kontra na to pirmi sa panahon nga koreksyonan ta kining garbo igsuon. But let us remind ourselves nga gusto sa Dios nga makabatuntag mapainubsanon nga kasing-kasing. Kay ngon pa dira nga magpaubos, ipataas sa Dios. Ug ang magpataas ipaubos sa Dios. Ang maalamon nga tao ingon siya, Lord, teach me. Ingon si David, Lord, teach me. Pagkalami palandungon no nga inanana atong kasing-kasing ni David na mayon, Lord, teach me. Even if it hurts, I will listen. Nagkanang dili na kinahanglan na badlungon pa.
At kita mismo ang magpasuta sa Ginoo sa tong kasing-kasing. Lord, correct me. Lord, teach me. Bisan sakit, Lord, mamati ko nimo. Ginana ang tana tong kasing-kasing, no? Nga mapainubsanon na mo ila sa Dios diya sa ato mga kapakyasan. Usahay may mga giandam ang Ginoo na mga circumstances nga i-allow niya para makorekta. But kung nakita niya nga humble atong kasing-kasing na mo ilas nga angay ta koreksyonan, na magpatudlo ta, na magpasuta ta niya, sa iyan ang ginawithod, iyan ang ginapungan, ginapabagan igsuon. At doon mga circumstances mo ta itugot sa Ginoo para makoreksyonan ta patungod kay humble atong kasing-kasing nga magpasuta sa Ginoo. Dili na lang na niya padayon. Dili na lang na niya ginatugot igsuon. Yan sa Proverbs 12 verse 1, he that he hated reproof is brutish. Mga atong tanawon sa Bisaya nga version 12 verse 1. Ang tao nga nagmahal sa kaalam, buot nga pahibaluon, siya kun masayop siya. Apan ang buang-buang, masuko kong badlungon. Amen. Dili gusto sa Dios nga masuko ta nga badlungon. Buang-buang lang nga masuko kong badlungon. Patingon pa diri nga bulahan daw ang tao nga nagmahal sa kaalam, ug buot siyang pahibaluon kung masayop siya igsuon. Dili na natulaton nga badlungon ta. Kita mismo aware ta nga dunay mga mali sa atong kinabuhi. Na dunay mga dili sakto sa atoa igsuon. And sama ni David na mahimo unta tang mapainubsanon at tubangan sa Ginoo sa pag-ila nga adunay mga mali sa atong kinabuhi. Na tugutan nato ang Dios nga mo-correct sa matag usa ka nato igsuon. Again, ang pagpamati sa mga pagbadlong is an act of humility at tubangan sa Ginoo igsuon. Dili ganita magpabadlong, garbuso ta at tubangan sa Ginoo. Nagpagarbo ta at tubangan diya sa Ginoo. At ang kasing-kasing na anda magpasuta sa Ginoo, anda mamati sa mga pagbadlong, mao nang kasing-kasing nga nagpakita sa pagkamapa hinubsanon. Amen. Ikadua igsuon, correction brings life. Ang mga pagbadlong nagdalag kinabuhi, dili kaulawan o dili kamatayon. Amen. Pagbabi lang, nakapamalandong ko nga, sakit akong deriba, tungod sa kanang dili, siya plastar na, kanang pagkuhan sa kong pagkatulog. Ngayon, nagpakadumdum ko nga, naging mga panahon nga kanang adikta sa Facebook, tanaw ta sa mga, kanang sige ta cellphone, naging mga panahon nga, dili nagkaplastar ang atong pagkatulog, tungod kay nakakatulog na ta nga nagtanawa sa cellphone. Hiningon ko nga, Lord, correct me. Salamat sa mga pagbadlong Ginoo. Kung kinanglan nga lubagon mo akong liog, Lord, para lang makahigmata ko nga sayop day ko sa akong pagkinabuhi. Buhata Ginoo para sa akong kaayuhan. Correction brings life. Yun ko kagahapon ba, nakita na akong research na kanang pag nado ko na gout sa kaning spine sa liog, mo cause na nag-aneurysm, mo saka sa ulo din. Bubuto daw ang ugat kung dili siya madalian. Nag-cause siya sa ako og kabalaka. At na-remind ko sa pulong sa Ginoo na kung mahimo lang ta madinawaton sa mga pagbadlong sa Ginoo, dili gid ang correction ni Lord, dili gid mo bring sa death, but kinabuhi gid igsoon. Ang correction sa Ginoo magdala gyud kaayuhan, magdala gyud kinabuhi igsoon. Kung humble lang ta nga moila sa atong mga sayo. Ang pagbadlong dili aron para gubaon ta, kundi para hatagan pag kinabuhi. Reproof of life means correction that leads to growth, maturity, and blessing sa atong kinabuhi. Ang mga pagbadlong is panalangin na sa atong kinabuhi. Amen. Atong may example ang mga ginikanan. Kung mamadlong gani ang mga ginikanan, dili na para igubaon nila ilang mga anak, pakaulawan nilang mga anak, kundi para i-guide ta sa kung unsa ang sakto ug safety nato nga kinabuhi. So, amen. Hebrews 12:11. Kung atong basahon, kung unsa gyud ang
Agbatiun nato diya sa mga pagbadlong biblically. Tinuod gyud nga ang pagbadlong sakit gid siya igsuon. Ang pagbadlong is bugat gid siya. Usahay makakos gid sa ato og kasuko. Ingon diri Hebrew 12:11, walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay. Amen. Dili gyud ang pagbadlong gid dili gyud siya pleasing. Dili gid siya kanang daan. Sakit gid siya og dili makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpantod, makaani sa kinabuhing matarong og malinawon. Dili man siya pleasing, sakit man siya igsuon, but makahatag siya kaayuhan sa atong kinabuhi. Amen. Wala gyud pagbadlong ha. Makalipay kana bitong bunal sa mama sa mga bata pata sakit man gina kayo, grabe man gid maka hilak man gid ta sa kasakit, no? Ingon anak po digso ng mga pagbadlong, pero ang yun ang Bible nga sa tao nga mamati ug magpatalingog niini muhatod kaniya sa kinabuhi og kalinaw. Amen. Ang mga pagtudlo o mga pagbadlong igsuon, maghatod ka nato sa kaayuhan sa atong kinabuhi. Ato gidirimay natong kaugalingon nga mga pagbadlong sa Dios nga di ka nato pinaagi sa mga tao ngayong gamiton, magdala gid siya kaayuhan sa atong kinabuhi. Dili gid makadaot igsuon. Kinang Dios dili gid siya gaulog-ulog sa atong kinabuhi. Kung kabalo siya nga sayop na, iya kitang dadun sa sitwasyon nga makasabot kita nga sayop kita. Aduna gyud mga circumstances nga dili kita malipay para dili ta magpabilin sa sayop igsuon. Ikaupat, ang pagpamati sa mga pagbadlong muhatod ka nato sa pagkamaalamon. Maalamon ang mamati sa mga pagbadlong. Amen. Ang kaalam sa Bible igsuon mao ni ang pagkahibalo sa kung unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Ang tawo nga dili mamati sa pagbadlong, dili siya matawag nga maalamon. Tawagon siya buang-buang ingon pa sa Bible. Kung masako badlongon, tawagon siya buang-buang. Yan ang tawo nga dili mamati sa mga pagbadlong, kay dili man siya maalamon, wala man siya nasayod unsay sakto o dautan, magbuhat ng gyapon siya bisag unsay igsuon. Pero ang tao nga nahibalo sa unsa ang maayo o dautan kay gapamati sa mga pagbadlong, kay hibalo gid siya kung say angay niyang buhaton. Inganon sa Bible, ang taong maalamon dili gid masayop sa kinabuhi. Kabalo gid ta unsa gid angay natong buhaton. Kung maalamon ka nga tao kay namati ka sa mga pagbadlong, di gid ka maitumpawag sa kadautan igsuon. Kung mamati ka sa mga pagbadlong nga mahimo kang maalamon, kahibalugid ka asa ka paingon. Kabalugid ka unsa imo angay buhaton. Ang maalamon dili gyud mag-antos ingon sa Bible. Ang maalamon dili gyud maulawan. Amen. Iningon sa Bible ang kaalam nagikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Dili sa pagpamati sa bisan unsa ani nga kalibutan. Wisdom is contagious. Makatakod. When you accept correction, you grow and others will respect and follow your example. Mahimo tang panag-ingnan igsuon. Ang tao nga mamati sa mga pagbadlong, mahimo yung maalamon. Ug ang taong maalamon, nakabalo siya unsay angay niyang buhaton. Kabalo siya unsay maayo ikan sa dautan. Ug ang taong maalamon, dili gyud mag-antos, dili gid masayop sa kinabuhi ug dili gid maulawan igsuon. In listening places you in the company of the wise. Mahimo gid kang maalamon igsuon. Mahibilong gid sa mga taong maalamon. Iningon sa Bible nga ang taong maalamon, safety gyud ang kinabuhi igsuon. Kay ang tao nga dili magpakorek, nakafocus lang siya sa usa lang ka butang nga kani sakto ni para nako correct ni siya. Pero naa pa di ay lahi nga side nga angayan natin consider na mao di ay ang sakto igsuon. Kaya ang taong buang-buang nakapokus lang siya sa iyang kaugalingong gituhuan.
Apan ang taong maalamon kabalo siya differentiate unsay maayo unsay dautan. So, muna ang tao nga mamati sa correction, mahimo siyang maalamon. Again, ang pagkamaalamon is ang pagkasayod unsay maayo ug unsay dautan. So, kung ang tao dili mamati sa correction, buang-buang siya nga tao. Isa lang iyang gitutukan nga ang iya ra gyud bisag sayop siya correct para sa iyang pananaw. Bisag delikado na risgo ang iyang kinabuhi para niya sakto lang gihapon. Kay wala man sa iya ang kaalam sa Ginoo igsoon. Amen. Apan ingon ang Bible, ang mamati sa mga pagbadlong mahimong maalamon. Gusto sa Dios nga makabaton pagkaalam, ganin ingon siya nga nakulangan sa kaalam, mangayo kaniya. Kay gusto sa Dios nga makabalo kita unsay sakto unsay dautan. Naging mga tao bitaw gyud nga ato magita, ma-observe ani nga kalibutan na para sa ilang mo ginang sakto. Now sa ay dili na lang kita makigbangi kay para nila mo maginay sakto. Pero kung atong tan-awon sa Bible, mali. Kung atong tan-awon sa lahi nga side, mali yun. Pero para sa ila tungod kinabutangan sila, kay dili sila madinawaton sa mga corrections. Isa ra gid nilang kakakita igsoon. Pero ang tao nga mamati sa mga pagbadlong, kabalo siya unsay maayo ug unsay dautan. So, kabalo kita nga kani dili gini sakto. Kani mao gini ang insakto. Kay namati man, kay natudluan man, na koreksyonan man igsoon. Amen. Ngayon ito sa Proverbs karon 18. Ang tao nga dili makigubuy-huboy sa uban, magpuulang sa iyang kaugalingong gituhuan. Amen. Kana ba mga tao nga dili open-minded, dili gadawat sa mga corrections, usa ra gid na ilang pananaw. Isa ra gyud na kung mao na ilang gituan na sakto mao ra gyud na igsoon. Apan ang tawo nga anda maminaw sa mga pagbadlong na hibalugyod ug hibalugyod unsay angay nga buhaton. Proverbs 13 verse 20, He that walketh with a wise man shall be wise. Mahimo gitang malamon igsoon. Nanusahay ang tawo bitaw nga dili mamati sa mga pagbadlong, usara ang iyang gituhuan, one-sided lang siya, dili siya open-minded na tao, walay ganahan makikuban niya. Usahay mag-inusara ra sa kinabuhi. Patingon dali sa Proverbs 20 nga ang tao kuno nga mamati sa mga pagbadlong mahimong maalamon o mahiuban siya sa mga maalamon. Amen. Ang maalamon mabuhi gyud nga malinawon, madaugon o gawasnon. Amen. Again, igsuon, aduna di mga pagbadlong ang Dios sa atong kinabuhi. And gusto gid sa Dios nga mamati ta sa mga pagbadlong, kay ang mga pagbadlong igsuon, muhatod ka nato sa pagkamapainubsanon, muhatod nato sa kinabuhi, ug maghimo ka natong maalamon. Amen. Adunay mga tao nga gamiton ang Ginoo para magbadlong nato. In any form, pwede ang Ginoo mo correct nato sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi, sa mga tao, sa Bible, or sa tanan kasi natian nato sa kinabuhi igsoon. Sa diya ang Ginoo mo gamit para koreksyonan ta igsoon. Patingon pud sa Proverbs na dili na nato angay hulaton pa na makasinati kag dili maayong sitwasyon sa atong kinabuhi. Aya nato bag-ohon ang atong pamatasan. Ngun pa na usahay makasinati daw ta og dili maayo nga kasinatian, aya pa mabag-o ang atong pamatasan. Dili gusto sa Dios nga may tabong na sa atong kinabuhi. Nga naapay mga dili maayong pangitabo, aya pa nato bag-ohon ang atong pamatasan. Kung mamati lang ta sa mga pagbadlong igsuon, dili gyud may tumpawag sa kaadautan ang atong mga kinabuhi. As I end, as a church, mamati ta sa atong mga leaders, sa mga guidance, mo-accept ta sa atong mga corrections, igsuon uban ang pagpaubos. Sa pamilya, mga anak, mamati ta sa atong mga ginikanan, honor your parents sa mga corrections, mga pagbadlong diha nila kanato. Sa atong personal na kinabuhi, igsuon when God speak through His Word,
or pinaagi sa laing tao igsoon, don't harden your heart. Dili na to pagahion ang atong kasing-kasing. Subo palang dungon nga maay lang ta mo react sa mga posting sa Facebook nga walay mga klaro na uyon sa atong kasing-kasing. Pag-abot sa mga pagbadlong, mga verses nga i-share sa ato, dili ganita halos maka-like, di man lang gani maka-amen. Patingon ang Ginoo, bulahan gid ang tao nga mamati sa iyang mga pagbadlong. Wala naka-likes, kay wala naka-heart, kay wala man ibasa. Yes. Ang mga pagbadlong, ang mga ginapaambit na mauuntanay mo purma sa atong kinabuhi. So again, koreksyonan ta aron masakto ta o koreksyonan ta aron makabaton ta sa kinabuhi nga abundansya, malinawon nga kinabuhi, gawasnon na kinabuhi. So ganun may mga tao nga daghan kay failure sa kinabuhi kay dili man mamati sa mga pagbadlong. Ganun may mga tao nga balik-balik na lang ang sitwasyon sa kinabuhi kay dili man mamati sa mga pagbadlong. Ang atong buhi nga Dios wala magmakulang sa matag usa kanato. Iyang pulong kanunay buhi, kanunay available sa matag usa kanato. Bless gani tanong nga gawas nun pa ta magbasa sa pulong sa Ginoo. Uban pa ba nga nasod dili na gid pwede nga naay Bible. But we are blessed nga naa pa ang pulong sa Ginoo igsoon. We are blessed nga natay ginikanan nga mamadlong nato. We are blessed nga natay mga pastor, leader, ginikanan igsuon nga mo-correct sa ato igsuon. Ingon pa sa Bible sa Proverbs na mas maayo pa daw ang higala na mamadlong sa imo kaysa mag-ulog-ulog sa imo. Na kanang bisan bitaw og sakit dili manuko mamadlong sa ato. Kay tinuod man nga nagpakita sa pagtagad bugma sa matag usa kanan. Ngun ana po nang Ginoo igsuon. Nganong balik-balikon ta nagbadlong painumduman tungod kay nahigugma sa nato. Gusto siya na makorekta o makabaton tas kinabuhi. Again, ang mga corrections, dili ni magdalag kadaot sa mga kinabuhi, dili ni magdalag kaulawan. Kung na may mga pagbadlong ang Dios, diyan nimo pinaagis balatian, pinaagi sa mga pulong sa tao, pinaagi sa mga dili maayong sitwasyon sa imong kinabuhi. Balik-balik lang. Dili na to pagahion ang atong kasing-kasing igsoon. Nanong usahay nagpabilin ng gyapon ta ngayon ana walay pagtubo, walay fruitfulness sa atong kinabuhi. Naningon pa ang pulong sa Ginoo, we are the vineyard. Kita ang parasan sa Dios. And kapangita gid ang Ginoo bunga sa atong kinabuhi. Insubo palandungon nga kung dili ta magpa-correct, dili ta magpa-pruning, dili ta magpa-putol, dili ta magpahinlo. Wala gid puruhan na magmamunga ta sa bunga sa balang spirito sa atong kinabuhi. Kagahapon sa momento rin, may isgutan na mo ang mga timailhan sa Kristohanon nga luwas na. Nabangingon nga dili kita maka-assume nga nadawat na nato si Christ, pinaagi sa pagtuo, makaingon na ta nga luwas na kita. Tungod kay sa Matthew na nag-ingon nagpasidaan ng Ginoo nga daghan nag-ingon nga amahan ko, nagtawag. Pero gitubag sa Ginoo na wala ako makaila kaninyo. So naagi senaryo puhon sa pagbalik sa Dios nga adunay mga Kristohanon nga nag-assume nga luwas na sila. Tungod kay gidawat o gituuan nila si Jesus pinaagi sa pagtuo. Pero kung ang atong pagkinabuhi magpabiling na rin hapon sa sala o dili ta magpabadlong sa mga correction igsoon, walay bunga nga makita sa atong kinabuhi. Dili gid gihapon ta makasiguro nga luwas ta igsoon. Adunay mga timailhan 5 namong naisgutan. Una, ang bunga sa balaang espiritu. Sa Galatian, makita na to unsa ang bunga sa espiritu sa Dios, bugma, pagka mapainubsanon, pagka dili masukanon, pagpugong sa kaugalingon. Ikaduha, nga timailan sa tao nga luwas na igsuod, nga siya adunay kabaguhan sa iyang kinabuhi. Ang kabaguhan ato nang maangkog by process sa mga pagbadlong, sa mga pagpangimangno sa atoa. Kaya ingon man ang pulong sa 1 Corinthians nga tanan nahiusan ni Christ, bago na siya. Kaya namin check atong kaugalingon na bago pa ta. Namin kabaguhan sa atong kinabuhi. Kung mag-claim ta nga kita na luwas na, naabay kabaguhan sa atong kinabuhi.
Katong gingon ba nga, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Kinanglan pa mabag-o, spiritually igsoon. Ikatulo, makita sa iyang gugma sa Dios. Nasa siya gugma sa Dios, nasa siya gugma sa iyang isig ka tao. Ikaupat, sa timailan sa tao nga luwas na, nga siya gatinguha o pagkabalaan igsoon. Yan ang pagkabalaan is kana man ang gihugasan pa, gihinluan pa gikan sa sala. And unsaon nato na may mutang balaan kung dili tagadawat og koreksyon sa atong kinabuhi. Dili man din diretso ang kabaguhan, dili man diretso ang pagbamunga, dili man diretso ang gugma, dili man diretso nga mugrota, dili man diretso dayon nga maalingkawas pa sa sala. May process man igsuon. But importante gyud kaayo ang atong pagpamati sa mga pagbadlo. Mao gyud may pinaka makapamulda sa ato, mao gyud may makapapurma sa ato sa kung unsa ang Dios nga buot nga mahimong kita igsoon. Amen. Kana bitong pruning, mapagbadlo mo man gyud may makapanindot sa tanom, makapamunga na ang tanom mamunga siya tungod kay hinluan siya. Gitanggal tong mga babag. Ingon anak, gapon akong kinabuhi, usay sakit, dili sayon. Usay makatandog, dili pleasing. Bugat siya igsuon. Batingon pang Bible, sa ato pang gibasa ganina, maghatag siya kaayuhan sa atong kinabuhi. So kung naa may mga pagbadlong ng Dios sa matagusan nato, sa atong mga journal, sa atong pagbasa sa pulong, sa mga tao na nagstorya nato, na mo'y gigamit sa Ginoo nga nakakita sa atong mali, may kita, di man kita sa itong mali. Amen. Pero ang Ginoo, kanunay siyang nakakita sa atong mga kinabuhi. So, nawalay natago kaniya. At doon ay mga kakakita ang Diyos na dili kakakita sa tao. Amen. Itungod kinaigugma siya nato, badlungon kita sa Ginoo. Do not harden your heart. Kung naman kay mga sakit, na may mga butang ang gialaw sa Diyos yung kinabuhi, ingon pag itugot sa Diyos ang tanan, nga doon na siya'y katuyuan ng suod. Dili para patyon o pakaulawan pa, apan usahay para badlungon o ikorektan suod. May this church igsuon mahimong susama ni David na dili na kinanglan nga pipikon pa ta sa Ginoo. Na ba may Lord, teach me, correct me Ginoo. Bisan sakit Lord, mamati ko nimo. Dili na natuhulaton pa nga dunay mga dili may pangitabo sa tong kinabuhi. Ayat ta magpabadlong so. Ayat ta mamati sa correction sa Ginoo. Amen. Ato pagpakan ang atong amahan sa langit na kanunay mindful sa matag usapan natin. This is not my word, igsuon matiyan ni sa Dios. Nga kita ngayong mga anak badlungon kita sa Ginoo. Kaya tang giisip nga iyan ang mga anak. Kung giisip pa ta niya nga iyang kaaway, dili gyud magpakabana ang Ginoo sa matag usapan nato. Patungod kay giisip naman pa sa Dios nga sakop sa iyang pamilya. Giisip naman pa niyang mga anak niya. Naa naman tay relasyon niya siya, amahan naman nato. Ibuhat niya iyang pagkaamahan sa matag usapan nato. We are blessed nga nang kamaturan igsuon. Kay kung kita kaaway pa lang ta sa mataw kasing-kasing sa Ginoo, pasagdan na gitunta ta niya. At binabadlong ta niya kay giisip ta niya niyang mga anak. So, Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, for being our